Biyernes na naman po at excited kami sa espesyal na episode ngayong umaga. Ang extra special episode na ito ay handog namin para sa inyo at sa ating mga rice farmers bilang po dito sa Region 10 pati na po sa buong Pilipinas. Dahil sa buong buwan ng Nobyembre ay ating ipinagdiriwang ang National Rice Awareness Month with this year's theme, Grow Local, Buy Local, Eat Local. Tune in na po tayo for 45 minutes. Matuto at ma-inspire sa stories and secrets of success ng ating rice farmers and how they triumph over the challenges faced by the rice industry. As Agristory High sa ETI brings you Rice Talk, Journey to Success, Stories of Rice Farmer Entrepreneurs. Grabe, nag-enjoy talaga ako sa mga activities na ginawa natin kahapon. Medyo tiring pero okay naman. Yes. Lalo na sa? Yung sa quiz bay, lumabas yung pagka-competitive ng mga taga-ATI RTC 10. Ikaw po yung sa quiz? Halos lahat na event naman. Kasi yung iba nga, nung Monday pa, nag-meeting na. Kami, yeah. Medyo, ano lang, chill-chill lang. So, nakatikip naman kayo din sa Chef Wars na niluto nila. Masarap. Oo, masarap. Lalo na yung sa grupo namin. Well, marami sigurong nagtatanong at nagtataka, bakit tayo nagtatagalog ngayon? Right. Well, since this is a national celebration, we are simultaneously streamed live at ATI Interactive official Facebook page. Sa aming mga sukay sa Agristory High sa ATI na Tagaluzon like Bulacan, Manila, Pangasinan at iba pa na minsan ay nahihirapan rin today sa aming episode, well, ngayon po ay napagbigyan na namin ang inyong mga requests. Nga pala mga Hugger friends, we had different activities in our office this week. My Chef Wars, Amazing Rice, Quiz Bigas, and many more in celebration of EndRum 2020. And next week, we have prepared a webinar series for you. It's part of our information caravan and magsisimula po ito mula November 23 to November 26. Abangan! So, napakita talaga ng ating mga kasama ang kanilang mga talento sa pagluluto. At talino! Take note sa Quiz Bigas! Di na siguro natin patatagalin pa mga kuya. At simulan na natin mga kuya ang pag-announce ng mga winners sa... Guess what? Guess the word of the episode! Get Low Challenge! Our word of the episode last week is... Tamales! Tamales or tamale is originally a Mexican recipe. But here in the Philippines, it's a Kapampangan delicacy made of rice flour, coconut milk, or peanut butter. Pero ang ginawa natin with Miss Phoebe last week ay sweet corn tamales. And the winners for last week, mga kuys, ay sina... Helen Dominic Ohario, Cirilla Maceda, and Jenny Ruth Persiega. Congratulations! Para sa linggong ito, this is our... Guess what? Guess the word of the episode! Get Your Load Challenge! Aduna kami ipakita sa inyo nga usa ka word, apan aduna kami missing letters. Para matagnaan kung unsa kini nga word at ang iyang pagtunga sa mga missing letters. Nga mukompleto sa maong word sa tibuok episode. Amo kini
binibutang bisag-asang butang sama sa tao, TV, lamesa, o baso, o sa mga host na inyong makita sa inyong mga screen. Kung nakita na ninyo, you can guess the word and PMS your answers with your phone numbers kay makalaog ka mo o 100 pesos worth of load nga amoy announce sa next episode. Ang inyong pagkatagnaong ng word related sa maong episode, maong maminaw, o gubali kami hantog tamang man. Mga Hugger Friends, isa sa mga suporta na ating maibibigay sa ating mga rice farmers ay ang Disayangin ang Bigas o Honey. At ang Tangkilikin ang locally produced rice na kanilang nagbuhusan ng lakas, panahon at buhay para sa ating lahat. Kaya bilang pupugay at pagsuporta sa ating mga magsasaka, ilagay po natin ang ating kanang kamay sa dibdib at sabay-sabay po tayo sa ating panata. Bilang isang mamamayang Pilipino, nakikiisa ako sa panatang huwag magsayang ng kanin at bigas. Magsasayang ako ng sapat lamang at sisiguraduhin tama ang pagkaluto nito. Kukuha ako ng kaya kong ubusin upang sa aking pinggan ay walang matirang kanin. Ganun din ang aking gagawin kung may handaan o kung sa labas kakain. Ang brown rice sa Pinawa ay aking kakainin, pati na ibang pagkain bukod sa kanin tulad ng matis, kamote at sagu. Ituturo ko sa iba ang responsabling pagkukonsumo nang mapigyang halaga ang pagod ng magsasaka at nang makatulong na maging sapat ang bigas sa Pilipinas. Aking isa sa puso ang panatang ito dahil sa bawat butil ng bigas o kanin na aking matitibin ay may buhay na masasagin. Ngayon ay tunghayan natin ang iba't ibang kwento tungo sa maunlad na pagsasaka na ibabahagi sa atin ng ating mga local rice farmers in the region. Let's watch this! The Philippine rice industry is experiencing one of the greatest challenges of all times at present, the low buying price of palay. This is coupled with perennial problems of high cost of production, low yield, pests and disease problems, and climate-related problems. With these realities, there are rice farmers who not only survived these challenging situations, but they thrived and triumphed, finding opportunities where many only find problems and threats. Let's hear their secrets and learn from them. I was a university professor for about 30 years at Xavier University in the College of Agriculture. What happened to this farm was just the application of what I had been done over there in the university because I was working with the farmers doing organic agriculture, sustainable agriculture development. It is not just about the technology, it is about the whole development framework using now the sustainable agriculture, which is relatively different from the conventional agriculture. Now, after 30 years in the university, so we opted to apply for the early retirement. Our decision was based on the developments that the parents of my wife are no longer in the farm, so we really have to take over the farm. So this farm is a family farm. It is not our own farm, but this is a family farm owned by the family. We started to develop this farm. This is basically a chemical-based rice farm before we came in. Ang rice takes you 3 to 4 months to harvest. Pero kada adlaw ka mo gasto, kada adlaw ka mo kaon,
kada adlaw ka mohatag og pliti sa imong mga anak. So pag human og harvest, bayad tanan utang, so walay nabilin. So maugid ka na ang among kinabuhi sa mga mag-uma. Munang kami sa tanan nga siya mga anak, tanan na nga katrabaho kwalay sa Diyos, tanan successful. Walay nag-farming. Walay nag-farming, walay gusto mo balik sa farm. Tungod kay luoy ang mag-uma. Sumayagan lang gani kay ako na namingyo sa usasad ka lover gid sa farm. Pero among gikorek. Among gikorek kay sa amo sang nakita, tuluman ang akong anak, wala gyud mo sunod. Kung ipadayo na mo ang pag-uma pareha kani adto, wala gyud mo sunod sa among anak. We establish a master plan. It's a 2013 to 2018 master plan of this farm. And then we follow the development of that master plan. So we try to base our development of this farm with this master plan. We called it a practically breed life family farm entrepreneurial school. And the meaning of the breed life family farm entrepreneurial school is biodynamic, rice-based ecosystem, agri-ecotour diversified learning investment family farm entrepreneurial school. There were changes, matong gire-design, and then kinahanglan nga mahimo na siyang entrepreneur, agripreneur. Akong gibalik-balikon, unless dili profitable ang farm, walay mo sunod. So this is totally different from the neighboring farms because the neighboring farms are just plainly rice. Here, we raise based on our master plan. We raise about the we try to look at how the connectivity of these ecological functions would be able to work in this farm. That is why we have the rice as our primary crop, because that is our staple food. And then we have also the livestock, specifically piggery. We have 9 sows and then we have 1 boar. And we try to develop our own feeds without any growth hormones, without any antibiotics. We have a renewable energy systems here. So we have the piggery waste and then going to the biogas system. And this, the fuel at the biogas, the product of this, the methane gas, for example, which is the product of this biogas, this is being used as a fuel to cook. And then we have also some source of organic fertilizers. The product of rice is just grains. This can be, we can have and value adding, and in this case, we try to have this coffee, black rice coffee. We can also make a leaf spray coming from the rice wash. And then we use that also as a very important ingredient in making a livestock drink, a poultry drink. From that rice wash, we are able also to produce a rice vinegar. So meaning to say there is no waste at all, because from the farm you have the straws and then the straws are being used as a fertilizer. How do we cope up the pandemic? Unya, how do we sustain? Ang baboy ang nakasulbad sa amo. From March to October, we were able to sell 40 piglets. And then we total it's more than 100, about 120,000. Nya since kay organic man ang among rice, premium rice, quality rice. And then we have already established our name as organic practitioner. So mahal naka demand mi og mahal-mahal nga presyo. There is always a way. Mugin ang among giingon nga ang Ginoo gahatag gid kung naay pandemic, naay kay mahimong source, pero pangitaon nimo. Di ba nagayon ang ginulihok tao kay tabangan ko ikaw? Ayaw paghulat sa tabang sa gobyerno. Lihok! Ang tanong mo, tubo, bisag asa, basta imong alimahan. So, ginana na mo pag-cope up ang pandemic, no? When we already established this family farm, we tried to open now, then we need now to have some collaborative or collective action with other agencies, government agencies, for example, in order that what we have here, this can be also shared to the other family farms. We are accredited by the Agricultural Training Institute of Region 10 as a learning site. We are also accredited with TISDA,
that we have also to offer this farm field school. So right now we have 75 enrolled farmers, rice farmers, just right here in Balingasag, Misamis Oriental. Ang mga batanon karon millennials lahi kanato kaniadto. Kami unsay sulti sa ginikanan sundo nimo balag dautan sa imong buot. Ang mga millennials dili. You cannot say nga buhata na. Pero ipakita nila by example. Tulo akong anak, pero ang usa nga anak from corporate to farming, hindi nimo na ma-convince kung imong istoryahon. Gipakita namo sa iya. Gipakita namo sa iya nga there's money in farming. Gipakita namo sa iya, if you love the farm, lahi ang happiness, lahi ang contentment, lahi ang satisfaction. My story is from corporate to organic farming because I worked in Makati for 5 years, 3.5 years sa bangko, then another year in an accounting firm. And then 2 years ago, I decided to come back, not necessarily thinking that I would be going back to the farm. Pero after some time and after seeing how the farm, naunsay nitabo sa farm and the involvement sa akong parents, na little by little, na engage ko sa mong farm. So right now, I would like to really say na I'm an organic farmer. Ang edge cute sa mga young ones, sa ato mga millennials, is definitely we have the energy. We have so much energy. And if we are just able to really convert that energy into feasible and concrete actions, particularly actions pertaining to farming, dako imong mabuhat. If you want to do it, just do it. Kakita millennials, gaya tagolo. Words do not necessarily stick into our brains, but actions do. So mo nang ipakita sa akong parents through actions, and I learned through actions. So, ana, that's why I'm here. Even with the challenges that they have encountered, none of them gave up, which led them to the peak of their success. Most of our farmers would admit that when they started farming, they felt the need to learn more. Nag-start me og farm is 2010. So dati mi nga empleyado sa seed companies. Tungod sa kagamay sa sweldo, so naka-decide mi nga mag-farm. Naman po'y farm ang ako ang misis. Pagsugod ako og farm is rice lang yun og corn ang amo ang tanom. So grabe nga challenge. Kay dati adili lagi gyud full farmer, grabe nga failure ang naagian. So nangandoy ko nga unta matudluan pag farm. Pagkaabot sa 2013, naay kandak nga training sa ETI, so si Sunlong training. Gi-invite ko sa muang barangay kagawad, so motong naka-appeal ko sa maong si Sunlong training sa rice. Mo almost 5 months ang amuang training, gikan sa pagtanom hangtod sa pag-harvest. 2015, ko nag-training og organic farming. So akong nakita ang pag-organic farming manggod is dako siya og impact sa tuwa, isip usa ka farmer. Kay tungod is ang akong ginatanaw is dili lang ang sa muang kaugalingon. Tanan na. First man yun, kung once nga mag-organic ta is ang atong i-secure is ang ato ang pamilya, ang ato ang consumption sa atong pamilya. Is, ang number two is ang ato ang consumer nga mupalit sa ato ang produkto. Nga dapat dili lang na siya ingon nga pagawas siya sa iyahang kwarta kay aron siya makakaon. Is ang atong ginatanaw isip usa ka organic farmer is ang iyahang health. So unsay mga benepisyo nga makuha niya sa ato ang produkto. Tanan nga mga training is naagi ko perminti dayon pag sa amo ang training is ginaaktwal ginako kay aron makita nako og unsa ang epekto gyud. Number one ginana is akong gi-focus is rice kay mo nay pinaka importante sa tuwa. Ay mo man nay dako nga gikinanglan sa mga consumer is rice. Ang problema manggod sa farmer is dili sila kahibalo kung unsa na siya nga mga klase sa mga insekto ang naa sa rice. Kung wala manggod kay mga proper training, pagtanaw nimo na dito nga nanay gasaka kanaog nga mga insekto, ang imong hunahuna is kontra na siya
or makadamage na siya sa tanom. Ang gahimuan na sa farmer is muli na sa balay or pagkaugma, magkuha na siya sprayer kay spray na na siya. So day kato siya nga mga insekto is dili to siya makadamid sa humay. Naalan to siya dito kay tungod ang iya pong pagkaon ato is katong mga insekto nga mukaon sa rice. So number one magida na nga problema is steam borer sa rice. Ang steam borer is kasagaraan mangitlog man siya pulmon. So kung mo apply mo labay ka og fertilizer ana, so 5 days before pod ang pulmon mo ipikto na ang fertilizer. Diha sila nga time mo itlog. Pagtan-aw sa steam borer nga kini siya nga klase sa humay, mabuhi ang akong anak ani kung mapusa na. Kay ngano tambok na siya, meaning kung tambok siya is humok na siya og dahon. Dili po na siya mangitlog diha sa imong humay kung tan-aw niya nga dili mabuhi ang iyang anak pag ingkasog mapusa na. So muna nga dapat likayan ginato na siya nga mo apply ta na. So 5 days before full moon o 5 days after full moon. Kinahanglan mo engage kita og negosyo. Kasagaraan gyud ni engage og negosyo is mo improve gyud. So sa amo ang abot nga rice, among ginahimo is dili na mo ibaligya nga tipasi lang. So amo gina siyang ginabugas dayon among usa na mo gina display sa trading post, no. Kung mag naturally grown man ka, so angat ka fermentis labi na gyud sa presyo sa rice. Pagkabalo na nako ngayon na niyon pag himo or pag atiman ang usa ka tanom is ako nang gina-involve ang ako ang pamilya kay lagi farm man gid amo ang source. So wala mi laing ipamana gawas sa pagpananom pagpanguma. These farmers do not only depend on rice as their major commodity, but they have also engaged in diversified farming to continually support their daily needs. So, aside sa mo ang major commodity nga rice, napod mi diri sa farm mga diversified vegetable sama sa okra, beans, pipino. Makita ninyo diri tanan sa among farm, di naapod mi mga livestock diri. Dayon amo po na siyang gi-appeal na sa amo ang trading post. Dayon nakaproduce pud mi sa mo ang product innovation sama sa mo ang Kamuti wine. So Kamuti wine din aside ana kanang mga bloternate na mo natural lang siya, bloternate juice ug ang tangla juice nga mo agyon na siyang muna mo gina-offer diri sa mo ang mga bisita nga mo ani diri sa mo ang farm. Kung walay mga training sa ITI nga gikandak, dili mi maabot ani karon kay diha gid mi nagsugod. Ang palay manggod is moabot siya 4 to 5 months. So, ahami magkuha. So, munang nakahuna-huna aming mag-farm yun mi nga kanang diversified ta. Kay para ang mga gulay nato, dili gito mawad-an o kwarta. So, muna mga ipa-eskwila sa mo ang mga anak. Dili hindrance nga gamay kalag area nga para ka mag-farm. Kay kami lang imagino ninyo, ang amo alang diri is 1 hectare ni diri kay nasiparit ang pikas. Pero, imuha siyang, maskin unsa kagamay sa imong area, pununin mo siya o gulay. Kay mo ra man imong matanom kay kung gamay mong area dili maka matanom og luag nga maisan or unsa din ha. So imo siyang ikanang ikuan assorted vegetable nimo siya magbuhi kag naa kay livestock nga gamay pareha sa mo akaron dili nga inyo ha makit-an na mi manok na mi baboy na mi gulay dili gid ka mapasmo. Sa una ang among abot sa wala pa ko maka-appeal og training, so gawas nga ma-failure siya is gagmayr gid kay siya about 3 to 4 tons. So karon na nami sa 8 to 10 tons. So, isip usa ka farmer dapat dili lang ang rason nga farmer lang, dapat farmer entrepreneur ta. Si Julieta B. Ibio, nagpuyo sa Puro 4, San Juan, La Fortuna, in Pasugong, Bukidnon. 30 katuig namin nag-farm sa akong bana. Pag-abot yun na mo din, basakan yun ang among gitikad. So, basakan na yun ang among saligan sa among konsumo, sa mga bata. Kung
kalisod lang ang hisgutan, parehas gud mi sa uban farmer sa una. Nga mag-farm lang mi as kanang walay mga kana bitong dili mag-apil-apil og seminar, kanang walay nahibal-an ba nga bisan gani ako sa una kanang mga dangan bitaw nga makatabang nga naas humaywa ko kailana. Pag humangin og baligya, wala na pod. So kung ingon pa ang mangutang tagabuno, utang na sad ta, tanom na pod. 2011 naka-TOT ko under sa ATI katong RP project nga nag-TOT after adto magkandak og mga farmer field school. 2012 gitrain na sad ko sa DE region para mahimong local farmer technician. So ang amo sad gyapon nga function magkandak gyapon mi og EPPS. So gikan adto taman karon nga tuig mao gyapon ang among gina-practice. So farmer field school kandak dayon ako pong gi-apply diri sa akong farm. Ang mga kahibalo mo nang gina-practice nako daan sa akong farm ayha nako i-share sa farmer kay di man pwede og mo ning kag maunay buhata wala nimo nahimo sa imo. So practice gyud pa dapat na agid sa ato ang atong gina sulti. Sa among pag-TOT o sa LFT, ang gitudlo gyud nga giya mao ni ang palay check. So kaning palay check, doon na ni siya siyam ka mga key checks na dapat atong sundon mo atong giya ba pag dumala sa atong tanob. Kini sila nga mga key check, doon na ni sila'y kalambigitan sa matag usa ka key check na dili sila pwede bulagon. Kung ato ni siyang i-apply, dako kayo siya og mahimo kay ma-assess man nato kung karon nga harvest nganong gamay gihapon akong abot. So makita nato asa ko dapit ani nga kay-check nga murag na nagkulang. Guided by their learnings from the training, farmers are ensured of the quality farm outputs with the 9 key checks in the palay check system. Una nga kay-check mauto ang pagpili sa binhi, kanang kinahanglan mo gamit taog kanang dekalidad nga binhi nga nasulayan na sa atong lugar, nga muangay sa atong klima, nga musukol sa mga dangan o sakit sa atong lokalidad. Ikaduha, ang pag-andam sa yuta. Kung dili maayo pagkalibel ang atong basakan, dili sad maayo ang resulta sa atong tanom. Mauda yun to ang kinahanglan ang pagdungan-dungan sa atong pagtanom, mauuna bata or maulahi. Nasa ato tanan ang mga dangan. Pinahanglan makigdungan-dungan 14 kaadlaw sa tibuok nga lugar nga nakatanom na, nasulod pa ka sa pagdungan-dungan sa pagtanom. Ang ikaupat dayon ang pag-establisar sa tanom nga kinahanglan ang atong himsog nga mga binhi o matagod. Ang ikalima nga pinaka-critical pod sa mga K-checks mao ang K-check 5. Okay. Kung dili ta makatiming sa paglabay sa atong abono, masayang ang atong abono. So dapat timing, insakto nga gidaghanon o insakto nga edad, panahon sa diha sa iyahang paggupin o adto sa iyang pagpamuswak. Ikaunong nga k-check, dapat ang atong tubig kontrolado pod. Kay kung sobra ang atong tubig, mahimong huyang ang atong humay, dili pod siya makapanaha. Sa ikapito, pagkontrolar sa dangan o sakit. Walay dakong kadao tungod sa dangan o sakit. Pinagi sa tubig, makontrolar na to ang dangan. Doon na sila'y kalambigitan sa 6 o 7. Ang insakto nga pag-harvest sa atong tanom nga humay. Mga farmer, master na kayo anak. Kung makita gani na to nga 85% na ang sa ubos, ang sa abagahan. 20% na lang ang medyo green-green pa. Pwede na siya. Sa atong 9, mauna din to ang atong insaktong pagpauga o pagtipig sa atong abot. Tungod kay dunay mga time nga kinahanglan atong ayuhon pag-uga kung gusto nato i-store. Kaya di man nato ma-store siya og dugay kung dili kayo gid siya uga. Dapat maayo po dang ato ang butanganan atong bodega lugar. Kinahanglan gyud ay nga mas maayo nga ato gyung integrate ang palayamanan concept kung mag-farming ta.
kay dako gid kaayo og ikatabang. Kining pala yamanan concept na nadiri tanan lugar nga nasulod nato sa atong farm. Na atong humay, na ato ang mga vegetables, na atong isda, na atong livestock, uguban pa nga mga tanom nga pwede nato ibutang sa atong farm. Sa karon dako gid kay akong kalipay nga na LFT ko kay dako gid siya og kanang natabang sa akong pag-farm ba sa among kinabuhi kay aside nga nakakat-on sad ko sa mga pamaagi padayon sad kong nakatabang sa akong mga pareha nga mag-uuma. So sa una participant ra ko sa mga training mo apil gid ko ana dayon pero karon ako na pod ang facilitator. The most important thing in farming, especially when you treat it as business, is having someone to pass on your responsibilities when time goes by. The farm is from the grandfather and then managed by my husband before. Then when he died, we tried our best to continue his legacy, his passion of planting. Since I am already old and my husband is already gone, before my husband also trained our daughter April as his companion. He used to work at Cebu before, but as we observed, the income in Cebu is not enough for her, even if she is still single. So we convinced her to go back to to Malaybalay. And then help us in the farm, because if we really tried our best, there is money in the farm. Only you have to work. The father let her attend some seminars in the agriculture, city agriculture, in the provincial agriculture, and so with seminars of the ETI. So later on, we noticed that, well, she can be a real farmer. Real farmer. Real farmer. Establish this farm, it will become an organic because my father is health conscious. In our organic rice, we get our water from irrigation canal. Once it went to the irrigation canal, we dug up our filtering pond so that the water will be filtered and then it will pass through our fish pond and the minerals will flow to the rice paddy. We are surrounded by farmers who are using conventional method. Whatever they spray in their farm, we will also be getting. And since we are an organic diversified farm, we want to be different from our neighbors. So we establish a buffer zone and buffer canals. In the buffer zone, there should be a canal after the buffer zone so that the water of the surroundings will not get inside our farm. Only the water from our filter pond. In our conventional period, we use 1/4 of organic fertilizer, then 3/4 commercial fertilizer. And in the second cropping, we use 1/2 until such time using full organic fertilizer. And then we learned that we can make our own. So we have established pigs for pigs dung
we use in the vermicomposting. And we have chicken for the chicken dung to be used in the vermicomposting also. When it comes to pest management, we learn how to make concoction. We are using oriental herb nutrients, OHN, to manage the pest. We are in the middle of rice paddy, so we dug up some plants so that we will have gardens for our vegetable and other plants so that we will have food and recreation. Many farmers already visited our farm and they like what they see, and some also ask our farm practices through the Department of Agriculture. They send people here to visit our farm, and we are proud of our farm. Even as small as this is, we have 2 hectares of rice and 3,000 square meter of fish pond, vegetables and other commodities. We do not sell our rice as a palay. We dry it, make it into our rice. Then once it's a rice, some are sold, others are being value added, like rice polvoron, rice coffee, and rice ice cream. Then in the future, we would like to expand to rice vinaigrette and rice wine. Is not continued again, he told me nga, we will apply for ATI so that it will become a learning site. Then I questioned, why do you want that farm to be a learning site? Because I want others to know that even if you are at the middle of the rice field, Abasakan, you can have what you want. You can have other source of income. That's his purpose. Humble rice farmers have worked hand in hand together with the different agencies to strengthen ties and to serve as the channel to extend their services to other people. Ako ang presidente sa Kahaponan Malinsa City Irrigator Association Incorporated. Naami 540 hectares with 240 members. Sa unang pagsugod yan niya, ang nag-organize niya ang NIA, National Irrigation Administration, katong pagsugod o tukod po sa itong dam, sa Lumbayaw Dam. Dili kayo ingon tanga aktibo gyud ang association at itong panahon, tungod kay wala pa man gyud to ingon tanga ang association kita gaan yun ug katungod sa pagmanage sa atong mga kanal. Mao ni siya nga ang pagsugod sang organize aning KVCIA. So na green yo man ta sa atong registration. So mauto sa dayon nga nagsugod na hangtod karon. Nakita man sang aton mga membro nga ang pagdala sang mga officialist pun sa atong association sa KVCIA medyo okay man ang lakaw. So nasustain yun namon pod ang pagserbisyo sa among mga farmers. So katong pagsulod na mo sa kontrata, nga gitagaan ang association o katungod, no, sa pagmanage sa iyang lateral canals, no, o pag-assist sa mga farmer sa pag-distribute sa tubig. Hangto dayon nga ni suporta pod ang atong DA nga ni abot ang programa pod sa mga sang DA. So tungod adto nga programa nga murag na successive na pod ang among award sa NIA. So pag abot adtong program or contest sa RAA Rice at Savers Award. So, salamat kayo yon, nagpasalamat mi ako nga usa ang Kahaponan Malinsa City Irrigators Association nga na-awardi adto nga competition. So, dako gid amo pasalamat adto a intervensyon sang aton nga DA gituro sa atong City Agriculture Office. So, halos yon nakaabot, nakaabel mi diri sa Kahaponan.
Actually, sa machineries, nakasugod mi o first mi nga nakadawat o combine harvester with tractor. Tapos naami turtle, naapod tayo transplanter, naami siya tracer. Karon na anapod ta kanina naami bago karon nga katong riding type nga rice seeder, riding type nga rice seeder. Kay gani sa area na mo, labi na yun sa amo, diri karon nga palisiya, kaning gikuan na to sa synchronized nga gin program sa aton nga niya, kaning sa cropping calendar o pattern ng planting, amo na siyang gisunod. Na-implementar na gani karon diri sa ato sa Kapunan, diri sa Valencia, unang-una, ako ang nag-go nga mutanom o hybrid diri sa Valencia. Ang mga programa sa gobyerno, basta ato lang yun ka suportahan. Ako 100% suporta ako sa programa sa gobyerno. Ay makita yun naton nga ang gobyerno dili katudlo para sa nga ang farmer mapilyor. Kung dili, muangat yun. Muna gani karon nga diri sa tua, namagin yung mga farmers na ito diri nga grabe yun sila ka mga dayhan yun sa pagpanguma. Ang aton nga mga pagpamimbro no, sa aton mga farmers, wala ni limit kung pila imong riya, bahalag point 2,100 hectares lang na siya. Basta kay gagamit ka og tubig, mo pa membro yun ka. Tungod aning mga intervention sa aton nga DA, gikan sa binhi, gikan sa abono, og labi na sad punto sa una nga medyo nakita yun nila nga ang hybrid sa una, halos parmer di mo tuo, dula pa mo tanom. So karon nakita naman yun nila ang resulta sa hybrid. So muna ni karon nga ang isa, gahulat yun karon ang mga farmer sa itong hybrids na to. So, muna siyang usang maghat yun naman ang mga farmer po. So, ang advantage yun, ya, kung sa'y benepisyo, nga mahatag sa asosisyon, makabenepisyo yun sila. Naka-agimi o kanang tulo kasit sa Farmer Field School, rice derby, diha gyud namo nasugdan katong pagtanom sa hybrid. Sa kaniadto allergy man kaayo ang tang mga farmer mo tanom anang hybrid kay una-una gamay ra ang similya unya nganong ipatanom og pila ra ka kilo i-compare sa among pagtanom sa una nga magtanom man mi og tag 5 ka sako, 4 ka sako sa isang ektarya. Pero sa amo nang na sinati karon nga nag-hybrid na mi, matingala mi kay kanang 15 kilos nga itanom na mo sa isang hektarya, muharbis man mi og 9 tons, 10 tons. So mao nang among gipasalamatan tungod sa teknolohiya nga gihatag sa amo. So una nga diri karon among ginauhag yon nga magpamembro gyud mo sa IA kay unsay benepisyo sa IA, makaabil yon mo. Pinalumba man lang ni diri, wala sa may gamanid sa una, wala pa association, nga pinalumba ang tao mo tundaghan sa una to. Away. Kay mag-agaway man sa last tubig, ginsay mo una. So karon lahi kay naay association karon nga nagatan-aw nagaplastar kung unsa ang pagpadagan sa atong patubig. Og naapo kita pod mo tan-aw pod ta unsa una to pagbahin-bahin kung halam alimbawa na mga ayuda gikan sa atong gobyerno og ang sunod kani pong bahin sa paggamit sa atong mga machineries nga first priority gyud ang membro. Sa pagkatinuod yon mosunod lang yon ta no. Mosunod lang yon ta sa atong palisiya. Kung unsa ang iya sa isa, madala gina sa tanan. Kaya ato mang yun nang i-plastar yun o ayo nga matabangan yun lang usa-usa. Nakaabil lang itong mga membro dire sa nang sikat saka program. Tapos sa pagkakaroon, iabot ang arsip o abil niya po tana. Tanan niya mga programa, basta i-introduce lang sa aton nga kwan, nga gobyerno. Wala may ginabalibara na. Tanan training niri, gikan sa mga FFS. Pila na ta kaset, daw katatlo kami kaset sa FFS. No, naana tanan amo na tanan ng pangapilan. So mo na siyang usa nga medyo na edukar gamay ang mga farmer pod, no? Kay makita man hasta to ni abot tong atong RTF, dito nakita na yon nila pod, no? So pasalamat kami kay sa una ang average yield diri 4 tons, no? Pinakataas na lipay na kami mag 6 tons. Pero karon naabot na namo ng 10 tons. So bala barato ang humay to presyo. Tungod nga dako ang abot, medyo kuan gyapon, medyo nakakompet gyapon ta. So, ang cooperation, pag sinabtanay, no, paghiusa, muna siya ang sekreto yun niya, mulambo ta. The interventions by the different agencies made a mark to these groups, and definitely
It became a ladder to their success. Ako si Calixto Dacquiado, agricultural engineer in profession, kasamtangan nga maoy chairman sa Maramag Community Multipurpose Cooperative. Ang mako natukod kaniadtong tuig 1990, ila kining natukod gumikan sa kalisod sa katawhan nga ilang nakita nga bisan gani ang pagpangutang og salapi walay kapaingnan. So mo na nga nagmeeting sila nga sila nga 20 city kabuok mao'y nagmugna niining mako og sa ila nga 20 city nakalikom sila og initial capital nga 3,000. Nato mao'y ilang gisugdan nga pagpahulam og tag 100, tag 300 or 500 sa mga tao para makatabang-tabang sa kalisod sa mga katawhan. Og dinhi na hinahinay nga gikaluy as Ginoo nga nagdako sa pagkakaron aduna na kita 8,650 og mga 340 million nga asset. Sa pagkakaron ang member nato sa 8,650 sobra sa katunga ni ana mga farmer. Og ang kadaghanan niya ng mga farmer, sobra pag sa katunga sa mga farmer, rice farmer. So ang uban ana mga corn o na uban combination, yun ba mga sugar cane. Ang una yun nga intervention nato is lending. So ato silang ipahulam og mga ganang gitawag nato agricultural loan nga ilang bayran inig harvest. Ang mga farmer mo ari sila diri para maghimo ta og mga farm plan and budget so kung pila'y gikinahanglan atong ipahulam sa ila dahil bayaran nila inig harvest. Sa pagkakaroon, unang-una gid ang Department of Agriculture Region 10, dako kayo gikatabang sa Mako. Ato, nahatag niya ang rice processing center worth 15 million. So mo ka na siya karon nga naa kitay galingan sa humay budiga o mechanical dryer na tulo ka unit may component sa rice processing center to. O dahil ginungaga na nila og duha ka combine harvester dahil na mga traktor o tortol. So mo na karon o mga tulo ka water pump. So mo na itong gamit. Dahil ang sa ubang agency nakakuha punta sa Department of Labor and Employment o 1 million worth ng project para sa atong backyard hog raising. So magpalima tagbaboy sa mga membro. Ang future plan gid nato nga supposedly no kung mahimo lang gid unta nga ang atong mga mag-uuma sa humay, ang atong mga rice farmer, the fact that the rice is the staple food nga kung pwede unta dili mamaligya og humay panahon sa ting harvest kay perting baratuha. So mo na karon ang trust sa co-op nga ang Mako kung mahimo uban sa pakigalayon sa tanang mga ahensya ilabi na gyud ang Department of Agriculture nangayo kita og tabang mahitungod sa post-harvest facilities, ang drying facility o ang warehousing, kay storage facility, kay kung mahimo, diha sa nato tapokon ang tanang harvest sa mga mag-uuma panahon sa ting harvest, 1 month anihap to 2 months after, mumahal ang presyo, diha na ta mamaligya. Ang number one gyud maghiusa. Kaya ang usa ra gyud nga problema nato, magiaiya mangunta ang mga farmer, dili kayo mag-unite. So with the intervention of the cooperative, we can make a certain program as a whole. Dili magiaiya. Kay panalitan miingon ta nga mauni atong itanom, atong i-program kay ang usa gyud nga problema nato ang drying facilities. Nganong maigo ta sa mga barato? Pag makita nato, makita sa mga trader nga wala nay kabularan, mo nay ilang ibagsak ang presyo. So pero kung mag-program ta nga ang atong pagpananom dili kayo marag na iplano dayon diha sa paggamit sa atong mga makinarya labi na karon na intervention ang DE. So dako nagagayo ni nga chance nga kung magkahiusa lang gyud ang mga mag-uuma, dili bitaw nga ang ila lang kaugalingon ang ilahang una-unaon. Mo sakripisyo para sa kooperatiba nga ang kooperatiba makabarog para sa ako masulbad ang problema sa mag-uuma.
ako si Christopher Tuason nga taga Prokdos Base Camp. Namimbro ko sa MACO kay tungod kay gusto ko nga mubag-o pod ang among status sa pag-uma. Kay ang among giapas pod sa kanang mamimbro mi sa MACO aron makakuan mi sa mga harvester nila og kanang ilang traktor. Katong dili pa ko membro sa MACO, taas-taas gyud akong expenses dayon gamay pud ang harvest. Then pagkatong namembro na ko sa MACO, nitaas akong income ni minus pud ang kuan expenses. Dili gid na pwede nga mag-uuma ta nga di ta magplano. Magplano ta dayon mag-analyze pud tag unsay nang labay sa nang labay mga kahimtang nato. Kay under proper planning, diha nimo ma maplano po, di po nimo matanaw kung sa'yo mayong buhaton para sa ugma. So, meaning na kay observation, para from the observation, you can generate ideas on how to improve. And then from the failures, you can also generate improvements. So, dayon, pagka naana ang planning, hataga na dayon nimo og proper execution. Kaya usahay po, naana tayong mga plano, dili ma-execute, wala rin gap. In case of sustainable agriculture, if you are not convinced that sustainable agriculture, organic agriculture will work, then that is a very big hindrance. Meaning, we have to start ourselves. We have to convince ourselves before we are going to convince others. Piliin po natin ang bigas ng Pilipinas at tulungan maiangat ang pamumuhay ng ating mga magsasaka. Next week, tuturuan tayo ng iba't ibang rice delicacies hatid sa atin ng Ingalyados Nature Farm and Natural Food Products with Mr. Nick J.R. Ingalyado. Isa na namang napakasaya at nakakagutom na episode ang ihahatid namin sa inyo next week, mga Kaagri Friends. Yes, so please don't miss it. Good morning mga Kaagri Friends! This is Nick J.R. Ingalyado and welcome to the Ingalyados Nature Farms and Natural Food Products dito sa Peroxides, Santo Niño, Tungantungan, Valencia City, Bukidnon, sa Northern Mindanao. Enjoy your weekend. I am Mark and this is...
Agri Story High sa ATI Webinar Series. Okay, cut.